Tagduma sa mga hotel o resort o ginguman restaurant sa Sugbo, gitigom kamahin sa kampanya kontra novel coronavirus. Sa meeting kagahapon, gitapok sila uban sa mga Department of Health official o Department of Tourism. Gianhay ang mga protokol alang kanina subay sa kampanya batok sa nasoy beratian. Daghang mga establishmento na ang migamit og thermal gun o portable scanner kaya ron masukod ang temperatura sa ilang mga guests o kliyente. Sa nasabutan tali sa DOH, kinahanglang mo report dayon ang mga tagduma sa mga hotels kung may makita nga bisita nga may mga sintomas. Gibutyag ni Carlos Suarez, presidente sa HROC, nga gawas sa mga foreign guests aduna say mga local guests nga mikanselar sa ilang mga tours ug accommodation gumikan sa hulga sa nCoV. Nga di naman ingon Chinese na sa mga local travelers nga mo cancel pud kay medyo kay nahadlok pud sila aning kaning coronavirus. Ang amo lang yung gipa hinatig sa atong mga guests, mga customers unsay atong precautionary measures nga gipang implement.